Hahay, mag-init na ba ng tubig yan eh? Konsumisyon! Asa naman tong banaha to? Kerte, kalabad sa ulo. Kalamig yun. Grabe. Bera! Asa naman ka? Oh! Berto! Pabot ya! Berta, asa akong sundan na rin? Gutom na kayo! Oh, magkainan ka! Ayaw ka kayo! Agay! Nanabog ka! Mandapat tabog ka! Kay pulos kay mag-asawa Berta. Ang sudan, Europe ni mo. Wak bilhin na ni mo. Wako'y pulos! Ikaw! Otro pog ka! Basic na kalimot ka Berta. Ha? Dato ko sa una. Dato? Napobre ko itong gani mo. Ay, sudan na to. Pagod pirme. Pagluto na ko to. May pagmatawag. Pagiging pulos ka bang magbana ka! Sira ko niyo kasakitan! Muli ka do'y hubog! Sama na akong buhaton! Konsibisyon na kay ka! Konsibisyon kay ko ni mo! May bagwa ko nagminyo! Pagkita yung kinabuhi ay... Ganun naminyo ko ba? Sa'yo mo nangigat. Ano man? Laki yung problema mo! Laki yung problema! Kita ka ni ma? Naunsa ang kagisa may nagbuhat ni mo ane. May laid ba? Ako binilang kang bana. May lang buhat, sirag pamunog. Mao gina si Berto. Sige inom. Muli kay balay, pertin. Tabangi ko ba? Pagkaluoy gud nimo day. Tabangi ko ba? Tabangi ko ba, be? Makibulag na lang siguro ko ba? Ha? Dili man na pwede dirna. Kay Di man pwede asa ma. naman ang taon. Basta ma, ako ma, makibulag na ko ma. Dili. Di na magwanta ma, oy. Dili lagi na. Dito ma, magstorya tayo ma. Ito may mayong buhaton ako ma. Ang imong buhaton anak. Kini. Unsa man ni ma? Kini. Dawatan ni. Unsa man ni? Ipainom ni mo na sa imong bana. Unya? Pero ayaw magpahalata nga ginahinay ni mo siyang patay. Bahati gapon siyang maayo at man na pakan aron dili ka niya mahalata. Effective ka ni ma? Oh, Musalir ka ni? effective kay na Birna. Imong papa bitaw Birna. Akong gipainom ani. Na. Pagkanindot yun sa epekto niya Birna. Banto na butan si papang ma? Oh, Si ma, akong testingan ma. Unta, may pick niya. Mausap akong bana ma. Kaya kung dili kay ma, makibulag jud ko ma. basta kana di buhata Birna. Sige ma, sige ma. Oh. Salamat kay ma. Sige. Sige. Muli sa ko ma. Napaulihin na imong bunog Birna. Plasi nagkuan, lana, kay para mawala ng itom-ito. Ako mangay ko ato imong lana ma. Sige ma. Sige. Muli ako siya. Sticker effective. Berta! Asa ka Berta? Ay. Berto. Kaon sa Ay! ubog na po. Ka, kisa may kailan Hindi, nimo. may- O lingkod. Ni bana ka pa ubog eh. Bere sa'yo, kasa sa nato ni. Baho kay kang ilim nun. Ay, mayo kay nanay sudan. Ayun. Asa mo nag-inom? Dito, sudan lem. Sa baray ni parang domeng. Nya, napakay siguro na bilin. Siguro na mo nimo ha. Sweldo. Ta, ay, daghan pa kayo. Dari siguro na. Pagkaon na. Ni mo ni, nindot yun. Pagkaon. Diyan sa Okay, punasan ta kayo niguman. Oh, nagtubig oh. Pagkarami! Ulit Ay, kayo. siyempre ako may naglutoan. Ganahan kag paksiw dai ay sinugba. Sinya na bigay pero try na bili na kono ko. Dami ka dagang sumak yun kami kayo. Kanon. 1 week later. Oy, Berto. Oy, asan ka Berna? Ay, ako dali. Oh, ngapon na. Oh, pangape. Nga ako na tagay. Ikaw, asan kayo mo? Ako ka dali mo. Ay, ikaw lang kay. Ikaw, kape mo, kape mo. Naramang ko dere. Ay, gani lang ha. Ba't asan ako sa... Asan man mo, eh? Nadugay mo lagi, kung saan mo to?
Wala kay bugnam na ning ininit dai. Ay, ba? Sige, tama. Grabe. Kumusta? Grabe kalamig yun. Kaya yung kape. Mayo kay nasayo na kaguli. Okay. Ikang trabaho dito. Nanguli pa ako mga kabang trabaho dito, God. Kay Kanindot og perminti Ay. ay muli sayo nya. Dili Aro. mo. Aro. Berna! Ay, Berto. Asa ka, Berna? Ay, Berto. Kay sweldo man ako ron. Ako'y dala dire kuhan. Mga sanina ni. Mo ba? Katong mga binitay ni. Binitay. Mahal na. Gra. Dito ako nagipalit sa... Yato ko sa mall, God. Uy. Sa dagam sa mall. Rag. Ano kay Tinood Andre? Sweldo. Ako ning bana. Huwag nabilin kay. Ibalik man ako ng uban. Lah, salamat ah. Ayo. Uy, si Mama. Ma, Ah, suroy malay ka ma. oh. Kay ay kay dito sa balahin tambin na. Malain pa yung ato ma ba? Oh. Sobra naman mga 2 ka bulan wa ko mangyapon epektura magugala naon sa si Berto. Lagsik mo mangyapon kay si Berto. Sulod sa duha ka bulan na, unsa may mahang naobserbahan sa iyaha? Dako kay siya kausaban ma. Muli siya sa unang abubog karon ma. Kakita nga ni ma iyang regalo sa kuha ko. Oh, Oh. Nya first time do niya nga ni-remit og sildo. mao ba di ay? Kanuno gani ko ma, di na siguro to dayon nun ang hiluma. Anak, Ma, ang tinuod nga pusyon na, dili ang hilo nga akong gihatag sa imo, kundili ang imong pagkamaayong asawa, ang imong pag-atiman sa iyaha, mao nay tinuod nga hilo. so unsa nito yung gihatag sa kuha ma? Tubig man to! Dito ma. Ito ma, di na lang siguro ko bulag ma. Oh, Kay maayo man day kayo og ipikto ang pagatiman sa bana. ayaw jud Berna. Di day maayo man nung nga ato day para sa mastan natong asbana. Ato day panggaon ma. Tama jud na Berna, mao jud na. Sige jud ma, na. salamat kay ma. Berna! Eh ma, kani lang ma kay nasi Berto ma, tama-tama ma. Oh, Berto. Ay si mama Berto. Ma, mayong... Oh, maayo. Maayo Berto kay nakauli ka nga dinhi nakahubog. Mayong mong kimuluto si Berna. May kimati man. Masudan na may kayo. Jamming na kay ma oh. Ay ma, dire na lang taman ni Apon. Kay... Tama. Berta, malami ng kinimuluto. Tama kay gutom na pod ko. Sige pagluto na mo. Nam day sige dalang akuan ma. Barilis. Ano, Dre? Eh tama kay gutom na pod ko.